Punto 6. Ang uban makatabang nato nga masabtan ang Biblia. Gawas sa personal nga pagbasa sa Biblia, daghan ang miingon nga nakatabang nila ang pagpakighisgot sa uban bahin sa Biblia. Ang buhat 8, may 16 ngadto sa 31 nagingon. Apan ang anghel ni Jehova misulti kang Filipe. Adto sa habagatan sa dalan nga lugsungon gikan sa Jerusalem padulong sa Gaza. Usa kini kadalan sa disyerto. Usa siya miadto. Ug nahibalag niya ang usa ka Ethiopianong eunuko. Usa ka tawo may awtoridad ilalom sa Kandasi, karayna sa mga Ethiopianon. Ug kinsa mao'y nagdumala sa tanan niyang bahandi. Siya miadto sa Jerusalem aron mosimba. Ug sa iyang pagpauli, samtang naglingkod sa iyang karo, siya nagpasag kusog sa basahon ni Propetang Isayas. Busa ang espiritu miingon kang Filipe. Lakaw ug apasa ang karo. Si Filipe midagan ug miabay ni ana ug nadunggan niya kini nga nagbasag kusog sa basahon ni Isayas nga propeta. Ug siya miingon, nasabtan ba gyud nimo ang imong ginabasa? Siya miingon, unsaon man ako pagkasabot kung walay magtudlo kanako? Busa, iagda niya si Filipe nga musakay ug mulingkod tapat niya. Sa unsang paagi nato masabtan ang Biblia? Ang caption sa hulagway nagingon, ang Ethiopiano nagkinahanglag tabang aron masabtan ang kasulatan. Karon, nakita sa daghang tawo nga makatabang ang pagpakikisgot sa uban bahin sa Biblia. Ang uban moingon, Usik-usik ra sa panahon ng pagtuon ng Biblia. unsay imong isulti? Nganong ka na imong isulti? Sumaryo. Ang Biblia naghatag og tambag para sa adlaw-adlawng pagkinabuhi. Nagtubag sa importanteng mga pangutana ug naghatag sa mga tawo og kahumayan ug paglaom. Review. Unsa nga mga tambag ang naa sa Biblia? Unsa nga mga pangutana ang matubag sa Biblia? Unsay gusto nimong makatunan sa Biblia? Sulay kini. Basaha ang unang bahin sa sunod nga leksyon. Pagtakdag laing mga tumong. Susiha. Sayra kung sa unsang paagi praktikal karon ang tambag sa Biblia. Basaha ang mga gitudlo sa Biblia. Kaalam nga walay paglubad diha sa Ang Bantayan ng Tore, numero 1, 2018. Tanawa kung sa unsang paagi ang Biblia nakatabang sa usa ka tawo nga naay problema sa emosyon sukad sa pagkabata. Na-depress ko o nagunahon na usahay nga maghikog. Tanawa ang video nga kung sa unsang paagi nagsugod ang akong malipayong kinabuhi. Susiha ang praktikal nga tambag sa Biblia para sa pamilya. Basaha ang 12 ka sekreto sa malampusong pamilya diha sa Pagmata numero 2, 2018. Sayra ang klarong giingon sa Biblia bahin sa kung kinsa gyud nagmando sa kalibutan. Basig mahibulong ka kung unsay giingon sa Biblia. Tanawa ang video nga nganong tun-an ang Biblia, kompletong bersyon. Katapusan sa leksyon 1. Leksyon 2. Ang Biblia naghatag og paglaom. Ang mga tawo sa tibuok kalibutan naay mga problema. Mao nga sila maguol, mabalaka, ug masakitan pagani. Mibati na ba ka ana sukad? Tingali nagantos ka tungod sa sakit o tungod kinamatyan kag minahal. Tingali magunahon na ka. Muarang-arang pa ba ang akong kinabuhi? Ang Biblia naghatag og makapahupay nga tubag niana nga pangutana. Punto 1. Unsang paglaom ang gihatag sa Biblia? Ang Biblia wala lang magsulti kung nganong punong problema ang kalibutan, pero nagsulti pud ni og maayong balita nga kini nga mga problema temporaryo lang ug hapit ng wadon. Ang mga saad sa Biblia makahatag nimog maayong kaugmaon ug paglaom.
Ang Jeremias 29, 11 ug 12 nag-ingon, "Kay nahibalo ko pag-ayo kun unsay akong buhaton kaninyo," niingon si Jehova. "Hatagan mo nako kalinaw ug dili katalagman, aron makabaton mo maayong kaugmaon ug paglaom. Ug kamo mutawag kanako ug muanhi ug muampo kanako, ug ako mamati kaninyo." Kana nga mga saad makatabang nato nga makaya ang atong mga problema karon, makabaton og positibong hunahuna ug magmalipayon hangtod sa hangtod. Punto 2. Unsa nga kaugmaon ang gisaad sa Biblia? Ang Biblia nagsaad nga sa umaabot, ang kamatayon mawala na, ug wala na unyay pagbangutan, pagtiyabaw ug kasakit. Ang Pinadayag 21:4 nagingon, "Ug iyang pahiran ang matag luha sa ilang mga mata, ug ang kamatayon mawala na, ug wala na unyay pagbangutan, pagtiyabaw ug kasakit. Ang unang mga butang nangagi na." Ang mga problema nga nagpaantos nato karon, pareha sa kapobrehon, inustisya, sakit ug kamatayon, mawala na unya. Ang Biblia nagsaad nga ang mga tao mabuhi nga malipayon sa paraiso sa yuta hangtod sa hangtod. Punto 3. Unsaon nimo pagpaligon ang imong pagsalig sa paglaom nga gihatag sa Biblia? Daghang tao ang naglaom nga naauntay mahitabong maayong mga butang, pero dili nila masiguro nga mahitabo ang ilang gilauman. Ang mga saad sa Biblia dili ingon ana. Mapaligo nato ang atong pagsalig sa Biblia pinaagi sa pagsusi pag-ayo sa balaang kasulatan, sumala sa giingon sa Buhat 17:11. Dihang magtuon kag Biblia, makita nimo kung katuuhan ba ang giingon niini bahin sa umaabot. Tunig dugang. Sayra ang pipila ka kahimta nga gisaad sa Biblia nga mahitabo sa umaabot. Tan-awa kung sa unsang paagi ang paglaom nga gihatag sa Biblia makatabang sa mga tao karon. Punto 4. Ang Biblia naghatag og paglaom nga mabuhi ta sa walay katapusan nga wala na ipag-antos. Tan-awa ang mosunod nga mga saad sa Biblia. Asa ana ang ganahan kaayo nimo? Nganong maunay imong ganahan? Imagina ang kalibutan nga wala na'y kasakit, pagkatigulang o kamatayon. Ang Isaias 25:8 nagingon, "Lamyon niya ang kamatayon hangtod sa hangtod, ug pahiran sa soberanong Ginoong Jehova ang mga luha gikan sa tanang naong. Huwag tangon niya sa tibok yuta ang kaulawan sa iyang katawhan, kay si Jehova mismo ang nagsulti niini. Wala na'y masakit o balado." Ang Isaias 33:24 nagingon, "Ug walay residente nga moingon, masakiton ko. Ang katawhan nga nagpuyo sa yuta, pasayloon sa ilang kasaypanan." Ang Kapitulo 35, 5 ug 6 nagingon, "Nianang panahona, ang mga mata sa buta mabuka, ug ang igdulungog sa bungol mabuksan. Nianang panahona ang bakol mulukso sama sa usa, ug ang dila